Ilan. I just checked my footage for today and I found out na kanang ang audio, ang microphone ako wala mas set to kuan. Wala sa ko magtanaw sa kanang waveforms. I should mental note tanaw na nako siya kanang mag sa audio something. Well, direct lang ko nag-vlog kanina, and what happened was wala ko bantayin na akong microphone was set to manual and so set to negative 20 decibels. So wala siya tingog. And then kuan pagid siya kanang nakaset ng manual, boost kayong setting sa manual, and then negative 20 decibels. So murag wala lagi siya audio. So mag-narrate na lang taron. Paita. May tagang hapon na to yung sound to. Yatay eh. Anyway, enjoy the video, and this is just a vlog. Wala lang akong mag-prepare and whatever. So yeah, whatever. Wala ko kapoy. So man siya sa pres muntag na klaro. Nya nanaog ko. Nya ano ko hinumdum sa hitabo. Kay nanaog man ko. Nya kanon kay ba biya katabian kay ko. So wala lang ko baon sa naog ko sa silong, tanaw sa kwarto. Nya muna siya. Nya tanaw na ko office, kot mo ni tanan mga gamit. Balimpyo tong last episode kani awat awa. Tanan gamit speakers balik ni balhin. Gawas ko ulan. Taras basura ka dali. Uy ni mga danggam gawas karon ako sa nag-edit gawas. Muna siya mga basura na kulingkuranan ng bar fridge diha. Muna siya. Sulod ko balik tugnaw kay ulan. Na nagaulan yun siya. Tugnaw siya pero nindot siya tanahon no. Pero tugnaw kay na. Padog ko balik sa old house kay napamay ba gamit ngadto. Naman as usual naga-blabber gyapon ko. Muna siya. Wala ko kasabot sa nito mga eh. Nisulod ako sa balay tingali. Liyaw yun sa ko dito bla bla bla. Wala ko kinom. Muna siya dito balhin mga dito. Yun namin nga puyo sa una. So dali sige kog limpyo. Dito may balis pikas. Mas kamay ang balay pero kanang kuan mas mahal pag yun pero gibaligya man ng units. So muna na siyang ari. Muna. Muna. Mikalit lag ka ngit-ngit ang kanang akong gitarong exposure kay ngit-ngit ko. Muna yung basurahan ambot ka na uban pang tabi na ko wala point nonsense na muna ko ginubuhat nag-explain ko nung hay ko pinaluk-luk kamot muna siya bla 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 bla. Ako tang ibasa kong baba di mo nung kusabot kaya sa kong ipon nadaot na. Muna siya. Sige nagtabi next na punta ato na ikat. Muna siya nakalisad ko ato talikod na. Tangan likod say ayo nga to. So muna lang gawing basura na diya ang MDF nga board na diya ang akong sugbaan kanang usa na siya karton daghan yung kay basura ang mga konsol mga gamit ba. So muna kinang na ako limpyuhan. Muna siya pakita lang ko auto nindot ko auto ulanan. Mulakaw di ko anta ni buding padong ko dito. Ako gibarking kilid sa old house niya. Magkalo ko kay kanang akong buhok kanang may ayo. Tayo sige sa tabi kuno ko sa busang gitabi. Sige muna siya. Muna siya nagparking ko sa gawas na akong auto na lang cross track pero sige lang nagparking sa mong dapit niya paugat kay na siya parking sa kanang puti pero kanang gray ako ato. So siya nagpakusog nakalit na siya skid o kusabot magpaugat ba tayo sa buwang siya pa doon ko lakaw niya ang usa ka sakyanan ang gamit kay para magamit ilaw lang sa kasakyanan. So lakaw na sa guni anak ko kasabot ang sulti. Ambot din sa muna yung mga basura nga kailangan ilabay. Ilabay na ko dito na may marag labayanan. Gigamit ako sa auto kaya ron imahog akong cross track. Muna siya. Dihay pang tapok nimo. Naangantoy ka ng payloader nga kuha ni skilid. So nagtapok ko sa mga basura o katong mga gamit nga di na mo kuha ba hard rubbish. So nag-explain ko na. Muna siya ikapoy ko. Nakarealize ko ba lagi nagpinik-pintik akong audio. Yatay. Wala din naka-record ng audio. Bye.